Patay no. Saan ka na ako na ipagpamaagi no? Murag, kusog ra ba si Tikyo kay tag 3,000 ra ba ang iyang gipanghatag? Nya, ngitak pamaagi ani. Ang may ani, ako na sabuton si Tikboy na ako nang ipatiklo si Tikyo. Asa ka ni si Tikboy, no? Akong pangitaon si Tikboy ba kay na ako'y importante niyang ipahimo? Yo, hindi mo pinipalimutan. Ay, hindi ko rin dito. Baka makita mo sa mga pagbabag. Ginagawa mo. Iyan ang tao ng mga tao. Naala mo lagi ka din ni Tikboy. Ha? Nalagi. Nalagi ka kay na ako'y tuyo na kinimo, importante. Kung sa tayo ni mo, masyang. Na ako'y tuyo nimo, importante ba? Ako ipapatay si Tikyo nimo. Ta! Ipapatay mo sa tikyo. Anak! Dili po biyot na mo patay tao niya waki kwarta dra. Kay, pastilan. Naaman mo patay tao kay kwarta. Ay, kabalaka din ha. Ako'y bahala nimo muhatay og reward. Aw, mao ba? Aw, kanis tikyo. Impas ni. Ginagawa Ano to ni kay papatay niya pila man po na imong reward na ko dra bay. Away problema na kay na ako'y kwarta diri dala. Oh, kay gusto nimo daan. Mga darao. Oh, ikaw na bahala anak ni Tikyo. Ha? Ay, kabalaka. Ako na ng diskarte ng mga. Siguro agi na si Tikyo nga matiklo nimo na. Tiklo, lagi na. Abayan na si Tikyo hanga. Kanang limpyo pagkatrabaho nga walay sabit nga wa kay makabalo. Aw, ako'y bahala na. Oh, sige, wala lagi magibalo kundi ako na. Oh, sige, ikaw ni bahalahan na. Unsa man, maato na ko. Oh, sila ko na. Sige, timo adto na po ko dito kay piti lagi to sa tikyo. O mga taga-barangay! Aniya na po ako nimpali ko Secure ba? kumpanya kay hapit naman ang eleksyon. Ibuto ko ninyo. Tikyo, number 5 sa baluta. Ayaw niyo kong kalinte. Karong umabot ng eleksyon. Kay nangakiang na lang ko sige kumpanya. Nangapunggol na lang ko. Maginaot ko nga makadaog yung ko karong nga eleksyon. Ibuto sa pagka-barangay Kagawad. Tikyo, kiang! Tay. Sakat juga igod kay katong giingon ni Masya nga. Piti gyud. Piti gyud na si tikyo ron ba. Tuong ko ni. Uy, pre! Pre! Unsa man pre? Ako istorya ni mo. Ako istorya ni mo. Unsa na pre? Ipapatay ka ni Masya. Ginagawa Mo ri pre. Mo pre. Ipapatay ka ni Masya. Ipapatay ko niya? Oh, karon tayo dun. Tay, kini si Masyang traidor, kini si Masyang nagplano na siya nga ipapatay. Ay, naplano kay gaingon. Nga ako'y tuyo nimo, importante ba? Ako ipapatay si Tikyo nimo. Karon Muna ingon niya, pre. Muna kanang siya karon daw karong eleksyon na. Siya gyud daw dapat manaog murang gibaryan ko niya og 5,000. 5,000 pre. 5,000. Kinikit si Masyang eh. Tay, huwag yung kabalo siyang una ba? Traidor, Traidor traidor. si Masyang. Dili gyud siya kanang away ba nga kanang kuan lang? Kanang fair play lang nga away ba? Karon pre. Ano lang pre. Naaman di siya utang plano sa kuha di ay. Kuha may kalibutan na wala pa kunin mo istorya hero. Gani gusto Ana na pre. Kita amigong kita si pre. Ana na pre. Ako lang. Palabuan ang kiyata ni Masya sa mga. Mama. Unya pila man po na. Ana na pre. Siya na lipat ya pre. Wa kasi akong patyon basta kay nakay kalabaw dira. Ako ginag ni. Ang takot ako pila man na imong kalabaw dira kay. Siguro agi pre. Di na magmaan sa Masya pre. Dili na si way sabit. Limpyo kay nang akong Sige pre, sige pre. kalabaw at Kasi tinuod ka na gingon mo pre. Ginoo Patay pre. na ipatiklo lagi daw. Ako na nang gidala. Ako ni kadala kong pistola pre. Sige pre. Wala pre. Kani dako gini pre. Kinahanglan dili gyud magmaan pre. Oh, dili lagi na. Limpyo kay ni akong bro. Kangin na pre. Salamat kay Kiro pre kay kwarta na. Sige. Ikaw na bahala pre. Ako na bahala kay Piklo. Patay na. Sige pre, salamat kay pre. Ay ginapag pre. Dili lagi na magban. Unya ato na ko. Unan ko nimo po. Oh, sige. Kalisod. Blackout taon na ni pre. Ako yan yun yung Kahit magkanya. kentang na ko pre. Piklo lagi na ron. Salamat kay pre. Oh, sige. Kanang kwarta na ko eh. Kang Masyang 5,000. Kang Tikyo 5,000. Dali ari kwarta ni Killer ta. Uy, kaisar ka ilad ba? Kwarta na yun. Uy, Nalagi ka din, Tikboy. oh, nalagi ko diri. Kumusta man? Oh, Gihap naman kasi mga kwarta. Unsa man? patay na. Tiklo na si Tikyo. Tiklo na. Ako ka na good day. Ano, ako'y
nimo daog ka. Oh, ikaw lagi, ikaw madaog. 100% way makabalo. Ako ra. Ano naman ka lang gitikyo nimo si Tekyo. Tikyo na patay na. Walay sabit. Wa na gyud ay daog na gyud ay Daog daog si Tekyo. Wa na gyud anak na gyud ay tikboy. O sige, biyaan na ka din ang Oh, sige. salamat kaayo sa Mm. kung ano. Kung ano mo ha. Mm. Naggisugo na imo gyud ang gitinuod si Tekyo. Tinuunod dali. Oh, sige. Basta ako. Lakas ako kalaki at tolit. Oh, sige. Sige. Patay si Masyang. Ila na po. Yung sticky po na ila ki. Ipapatay aw. Paita gina yung atong kilir tao iki. Dali raking kwarta ki. Naka 10,000 na. Ah, uli na. Uti, anak ko 10,000.